Okay. Mayong gabi sa tanan mga seminaryan. So atong nakita karon mga seminaryan nga ang ato palang ang atong tumong og tinguha nakabantay mo nga puro kita paingon sa langit. Langit yun ato ang target, di ba? Ang ato ang gitun-an nga mga kanta puro gyud moadto ta sa langit. So handom ginatunang kitang tanan nga niya unta dinhi wa gyud mapilin kun dili didto kita sa langit. Karon kay langit man ang ato ang adtuan. So unsay lifestyle, unsay kinabuhi dito sa langit mo ato ang himuon, no, atong sundon ang mga giya. So padayon ta niya yun sa man paghimo, no, ang tao sa Dios. Diya sa Genesis 2:7 giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuy-pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Sa diha nga niya ang tao sa kalibutan mga seminaryan gihatagan na yun sa Ginoo og manual unsaon pag kinabuhi. Asa man unsa man nga manual ang gihatag sa Ginoo sa iyang sa tao nga iyang gihimo niya. Dinhi sa Juan 17:17 nagingon, balaana sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia mao na ang kamatuoran. Kung dili nato makaplagan ang gisulti sa mga magtutudlo sa Biblia, dili na kamatuoran, bakak na kay wala lain nga kamatuoran gawas sa pulong sa Dios. Busa ug unsay naa sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia, nga mao ang kamatuoran, ato nang sundon, ato nang tumanon. Karon unsa may instruction sa Ginoo pinasikat sa Biblia kay moadto man gyud ta og langit bahin sa mga kanunon, no? Bahin sa mga kanunon. Kini murag medyo critical ni nga mga topic nato kay naa man gyud kasagaran nakadungog na ta sa uban. Matod pa nila nga basta mosulod sa ginhawaan ug dili isuka pwedeng kanon. Matod pa nila, pero atong tun-an pinasikat sa Biblia kung sa instruction sa Biblia nga ang atong abtan mao ang langit nga gihandom nato sa dugay ng panahon niya. Yung dinhi unsa may gibalaod sa Dios sa tao bahin sa mga mananap nga kanunon sa tao. Ang Ginoo ay sa dihangyan ang tao sa kalibutan gihatagan sa Ginoo og balaod may tungod sa mga kanunon. So naa day kanunon, dili day tanan gibuhat sa Ginoo makaon. Naay mga kanunon niya. Levitico 11:46 ug 47 nangingon, mao kini ang balaod sa mga mananap. Ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap. Atong niagi, atong gitunan ang balaod sa tao motong 10 commandments. Gitagaan po ta og balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanan nga buhi nga naglihok sa mga tubig ug sa tanan nga mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. 47 sa pagbuhat ug kalainan sa tiliwala sa mahugaw ug sa mahinlo. Ni aday mananap nga hugaw na apoy hinlo nga gibuhat sa Ginoo ug sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang kanon. Ang Dios naghimo og mananap nga buhi nga pwede nato kaunon. Padayonon nato. Og ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So dili kay tanang mananap makaon. Ang Dios nagbuhat og tanang mananap pero naay makaon na apoy dili. So atong ilailahon unsa ning mga mananapa nga gitugot sa Dios nga pwede natong kaunon ni ang mga seminaryan. O unsa man ang mga mananap nga gitugot sa Dios nga pagkakanon nato ni Deuteronomio 14:4-6 nagingon 4. Mao kini ang mga mananap nga pagakanon ninyo. Baka, kailan mo baka, mukaon tag baka. Karniro, kanding, sirvo, kurso, lagsaw, uso, unicornio, baka nga ihalas o kanding nga ihalas. Kana ipakaon nas Ginoo. Pakaon nas Ginoo. Size ug ang tagsa-tagsa ka mananap nga nabahin ang kuko ug nagbaton sa kuko nga pikas sa duha ug ang nagapangusap sa kinaon sa tiliwala sa mga mananap kana pagakanon ninyo. Kung wala ta kahibalo sa pangalan sa mananap, atong tan-awon nga pikas ang kuko, buwak ang tail unya nag pangusap mo ning tulo ka ilhanan. Yeah, mo ning tulo ka ilhanan nga ipakaon sa Ginoo. Kung wala dito nga mga mananap
nga atong mabasa ug nay mananap nga wala atong mailhi atong tan-awon nga kinahanglan kuko nga pikas unya tiil niya buak niya nagpangusap sa kinaon sa mas kanding ipakaon sa Dios ang kanding naman itong ibasa ganiha ngano bisag itugway nimo sa imong silong bisag way sagbot mag usap kunya yang kuko buak ipakaon na sa Ginoo. Wala siya mga ipakaon sa Ginoo. Ato ginatiman-an karon ang kabayo ipakaon dili no kay nag-usap ang kabayo pero ang yang kuko dili buak lingin man ang baboy ipakaon dili ipakaon na iningon salamat kay iningon nga ipakaon atong tanahon karon kung ipakaon ba sumala sa Biblia atong tanahon niya di pa sang kadali ha unsa pa ang anak nga dili ipakaon sa Dios kini ato ning padayonon karon 14:7 nagingon bisan pa niya ana kini dili ninyo pagkakanon ang dili na pud ipakaon sa Ginoo niadtong mga nagapangusap sa kinaon kung sa adunay kuko nga pikas kamilyo dili pakaon ng kamel libre kuniho kay nagapangusap sa kinaon sila apan dili pikas ang kuko mahugaw kini alang kaninyo. 8 mo ni highlights mo ni atong ipaabot kung ipakaon ba dili ang baboy. 8 ug ang baboy kay pikas ang kuko tinuod pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila dili kamo magkaon dili usab kamo maghikap sa ilang lawas nga patay. Di man gali ipahikap nya kauno na hinuon nato. Ang Biblia nag-ingon nga ang baboy hugaw dili ipakaon pero walay rason. Walay rason. Ngano di man ipakaon ang baboy? Niya sa science nato madiskubrihan unsa may rason di ay. Kaya ang mga scientists kung ilang mabasa na dili ipakaon di na sila matagbaw kung dili gid nila tun-an. Unsa gyud nakapahugaw sa baboy? So niya sumala sa science. Unsa may nakapahugaw sa baboy matud pa sa science mo ni. Na siya'y trichinosis is a disease of man and other animals caused by a tiny parasitic worm. Na siya'y gamay kayo nga mga worm, no? Mga parasitic worm. Gitawag sa Trichinella spiralis. Humans may be infected by eating the meat of infected domestic pigs or occasionally the meat of wild bears, wild pigs, or other animals such as horses. Dili pagkaon ng baboy kay naa siya'y gagmay nga mga ulod sa iyang lawas. Kung atong tan-awon sa atong naked eye, di nato na makita, pero gamitan ng microscope, makita na rin na siya. So niya gigamitan microscope sa mga eksperto sa mga science niya ilang nakita. Kini mo ning utok sa baboy. Utok sa baboy ilang gamitan microscope, ilang nadiskubrihan nga daghan gyud kayong ulod. Dili ni pansit ha, ulod ni. Muna ulod na nga naa sa bahin sa baboy. Muna nga hugaw gid ayang baboy kay naay mga hugaw sa iyang lawas nga kana muna niya pay dugang kana naa na sa lawas sa baboy nga dili nato makita sa tuang kaugalingong mata gamitan sa og microscope. Tanawa na di ba na lain kay nga murag pansit nagdasok sa kan. So lami ra ba kuno na. No? Muna di ay nga ang science o ang Biblia wala magsungag kay nagkauyon sila nga dili gyud ipakaon ng baboy kay hugaw. Kung unsa man pud ang rason kundi kita mo musunod musupak kita kay mukaon gyud ang baboy unsa may sultis Biblia na to niya no unsa man ang warning nga gihatag sa Dios sa mga tawo nga mukaon ug unod sa baboy inigbalik niya kay naghulatas pagbalik sa Ginoo mo nang nangandam ta karon kay naghulatas pagbalik sa Ginoo pero og naghulatas pagbalik sa Ginoo niya sige tagka og baboy niya suri kayo ha dili giniingon nga nagtuon ta aron magpasakit ang tao ato lang gitun-an para gyud nga matultulan ta sa insakto nga maghatod nato sa langit nun nga puloy-ana niya Isaiah 66:15-17 nangingon kay ania karon si Jehova muanhi uban ang kalayo kaming ang Ginoo pagbalik sa Ginoo iyang ihukom ang kalayo ang ihukom aning kalibutan na ug ang iyang mga karo mahasama sa animpolos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo
16. Kay pinaagi sa kalayo si Yuba mo pahamtang sa hukom. O pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang-unod ug ang pinatay ni Yuba daghan. 17. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon ug nagputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon sa unod sa baboy ug ang dulumtanan ug ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nagaingon si Yuba. Signature by God. Ang Ginoo gyud nag-signature nga iya yung sulugon ang tao nga mo padayon sa pagkaon aning gidili niya yang gibawal sa atoa. Oh. So klaro. Karon diri na punta sa mga isda. Oh, sa mga isda. Oh, unsa man ang isda nga gitugot sa Dios nga ipakaon. Deuteronomio 14 bersikulo 9 nagingon, sa tanan nga anaa sa tubig kini pagakanon ninyo, ang tanan nga adunay kapay o himbis pagakanon ninyo. Ipakaon sa Ginoo ang tanan nga isda nga nay kapay ug naay himbis. Usahay muna nga giproteksyonan tas Ginoo, muna ipakaon sa Ginoo kana yung naay kapay ug himbis, kaya ang himbis proteksyon na sa isda nga ang mga bakterya dili maka-absorb sa lawas kay naa siya himbis. Nya inikaon na to sa isda nga naay himbis, ato man ang himbisan daan usa na to kaunon. Katong walay himbis, ang bakterya ato pagsuroy niya mo-absorb sa lawas, kaunon sa tao, mo na ang tao magkasakit. Ang Ginoo mo inihibalo kung say maayo sa iyahang mga katawhan. Oh, unsa man ang isda nga dili ipakaon sa Dios, sa Deuteronomio 14 bersikulo 10 naingon, og ang bisan unsa nga walay kapay ug himbis dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. Mao na igsuon o mga seminaryan. Mo na giya nato gitudluan ta kung saon ginato nga atong lawas proteksyonan kay gipakamatyan mi tas Ginoo. Dili mo sugot ang Ginoo nga magkasakit ang tao. Unsa pa gidugang nga tambag kanato mga seminaryan? Niya unsa pay tambag sa Dios sa mga makahubog nga bino? Proverbio 23:20-21 nagingon, ayaw pagtipon sa mga palainom sa bino, taniwala sa mga ulitan nga kumakaon sa unod. Kay ang palahubog ug ang ulitan mudangat sa kawaladon. Kinsa may palahubog dinhi nga na milyonaryo, nadato siya tungod siya pagkapalahubog? Wala gyud. Kaya ang pagkapalahubog mudangat gyud na sa kawaladon. Imbis ang kwarta nga ipalit og bugas, pagkasweldo ipalit og bugas, ipalit og bino nga makahubog. Ang pamilya way gikaon, nag-away pa gyud kay ngano wa gipalit og bugas. Sumaw na mo na gitudluan ta dinhi, gigayahan ta nga atong kinabuhi mausab. Ang atong pamilya, ang atong pagpuyo linaw. Kay ang langit gusto og linaw. Di pwede nga naay magmaoy dito sa langit. Kung sana, sa uban po, ganang di mo na maoy, yung tawag na dire, naglasong, naglasong. Muna nga ang palainom, gibawalan diya sa Biblia, kanyan na maglasong dito. Kung sao na lang. Niya pag yun. Proverbio 20, versikulo 1, ang bino mo usaka, tigtamay, ang maisog nga inimnon, mao ang sabaan. Kung bisan kinsa nga masayop tungod niini, dili manggialamon. Ang bino, sabaan yun. Bisag di kabalo mo in English, ug makainom na, magsige na lang in English. Grabe yun. Niya, saba yung pilong ba? Yung gabito niya in English. Pastilan, mauna. Mahimo tang sabaan niya. Ang masayop ni ini, dili siya manggialamon. Dili kawais. Nga naman, gibawalan kas Ginoo, unya wa kakalikay, dili gi kawais. So muna siya. Mahimo tang sabaan. Aning bino. Niya na, gamaoy na, no? Makapanunod ba sa langit ang mga palainom o bino? Makadto ba kag langit ang palainom o bino? Unsa atong tumong anong niya ta dinhi? Madto tao? Langit. Unya makadto ba og langit ang palainom? Akong tanawon, salamat. No? Niya, mo na siya kalabad ang ulo tungod sa bino. Atong basahon ang Biblia. Makapanunod ba sa langit ang mga palahubog? Niya, mga seminaryan. 1 Corinto 6:9-10 nagingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay makinawason o mga tigsimbag mga Dios-Dios
o mga mananapaw, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o nga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Tinaw kaayo mga seminaryan nga kung gusto ta mo adtog langit, biyaan ginato ang pag-inom-inom sa makahubog nga bino, kay ang palahubog dili makapanunod sa gingharian sa langit. Kunya ang atong tumong ra diri langit, wa ta magtigom dinhi para ang atong tumong ug tinguha nga kita impierno. Wa oy, igking manganitaan ng maghaling ta des abuhan mapasok ta na unsa nagtugsaw ta dito sa linaw nga kalayo. So ang atong tumong biyaan nato ang pagkapalahubog aning kalibutan, pag-uho nato itong kinabuhi. Kinahanglan tang mag-usab kay gusto tang madtuog langit. So sa paydugang nga tambag nato, upan pa nga tambag sa Dios, Isaiah 55:2 nagingon, ngano man nga nagagasto kamo sa salapi alang ni anak nga dili tinapay. Kay daghang tao karon nga nagastos ng kwarta nga dili tinapay, ug sa iyang pangitaan alang niadtong dili makabusog. Kung sa man yung mga butanga nga dili tinapay nga dili makabusog, nya atong imbis daghang kwarta para anong butanga ni kana makabusog dai na sana sigarilyo no. Ang uban mubasa ani mayroon sila government warning, cigarette smoking is health. Ilang ilaktawan ang dangerous to your health. Ipasidanan ta sa gobyerno nga pag sigarilyo di gyud maayo. Ya dili po na siya makabusog, makadaot na sa atuang lawas mo na nga gibawalan ta ana kay maguba ang lawas nga gihimo sa Ginoo. Niya. Unsa pa man ang gidili sa Dios no? Gidili ang paggamit sa tanom nga makahilo. Ang sigarilyo makahilo, makadaot. Tanawa og unsay resulta sa tawo nga sigig panigarilyo. Tanawa ninyo ang iyahang liog. Kung unsa man ang ginangatan sa mga tawo nga wala motuo sa warning sa kumpanya sa mga sigarilyo niya. O yun din cigarette causes neck cancer. Tanawa yang liog. Nya iyang mouth cancer, nagka-cancer siya. Way laing hinungdan na kundi ang panigarilyo. Makadaot gyud sa lawas ang panigarilyo ni apa. Sa una sa wa pa manigarilyo, tisoy kayo sa dihang nisulod sa bisos pa panigarilyo, luoy na kay tan-awon, nagkasakit. Unya ngano man nga gibawalan matas Ginoo anang tanan nga makadaot sa atong lawas. Gibawalan ta sa pagkaon sa mahugaw nga mga pagkaon sama sa baboy, isda nga walay himbis. Nya gibawalan pud ta sa pag-inom sa makahubog nga mga bino. Gibawalan po ta sa pagsigarilyo anang makadaot. Ngano? Kay unsay gusto sa Ginoo niya. Ngano man nga paligayon man ta sa Dios anang tanang makadaot sa lawas. Sa 3 Juan versikulo 2 nagingon, hinigugma gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang o nga magmaayo ka sa panglawas. Maingon sa nasayran ko nga masuwagon ang imong kalag. Kung magbisyo ta, mukaon ta sa gidili, magkasakita. Kanya ang gusto sa Ginoo nga kita magmauswagon sa maayong panglawas. Unsaon nato pagsimba dinhi og hintukan atong arthritis. Labi na og maay na kayo ilakaw. Kunya kay moingon man nga may birthday unya ramay katong gituyok-tuyok bitaw nya nagpaag bitaw mansanas. Moingon man dayon nga kining arthritis permanente man ni unya kining sinaw kayo og simot dalagsa ra man ni kaon pagkaon adi na ka simba ta brad sayo kay di ko kalakaw brad sakit kay ko ang brad sakit na kayo ngano man di makasimba ko na ay balatian mo na ang Ginoo gitudloan ta nga ma-preserve ang ato ang mayong panglawas kay para makadaig ta sa Ginoo kay di ta makadaig kung natay sakit natay balatian di ta makadaig ana sa Ginoo pero ato yung supakon ato yung dauton atong lawas unsa mahimuon sa Dios nato kung ato gyud dauton atong lawas kay di kita mosunod niya kinsa may mo reklamo kung sundo nato ni ang makadaot sa atong lawas niya 1 Corinto 3:16-17 nagingon sa 16
Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan o kanang temploha mao kamo. Ang atong lawas di ay templo sa Dios. Ang Espiritu Santo nagpuyo sulod sa atoang lawas, kay kini atong lawas templo sa Dios. Kunya ato ning sudlan ug makadao tanan, masuko ang Espiritu Santo nga nagpuyo sa atong lawas. Pananglitan mga seminaryan para atong masabtan ni. Kanang inyong balay ba? Naman gyud mo mga balay. Kanang inyong balay, kanang ako nang labayan og hugaw. Ako labayan og hugaw. Labayan akong basura, kanang hugaw, mga hinuga sa balay namo, ako isabyag sa inyong balay dito sulod gyud sa sala. Kinsay masuko, ang balay o ang nagpuyo sa balay? Ang nagpuyo sa balay maoy masuko. Kini atong lawas puy-anan ni sa Espiritu Santo. Kunya lumsan nato og aso. Atong lumsan og aso dito nga dili maayo. Kunya inungtag makadaot. Kunya kaon tas bawal. Ang atong lawas bukaon ug moinom gyud kay hingaon og hingaon mo gini og kusog ko nimo inom. Muna nga ang masuko sa tuwa ang Espiritu Santo. Muna ingon ang Espiritu Santo, ingon ang Dios nga ang mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan ug kanang temploha mao kamo. Kamo na ang templo sa Dios. Muna ang gitambag sa tuwa dinhi ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo nag-ingon sa 1 Corinto 10:31, busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan sa paghimaya sa Dios. Mahimaya ba ang Dios kung mukaon ta sa kanang kagubgob kayo og panit? Dili. Mahimaya ba ang Dios kung mainom tas makahubog? Dili. Musop-sop ta anang sigarilyo nga lumsa na tong balang espiritu nga nagpuyo na to? Dili mahimaya ang Ginoo. Mo nang giingon ang Ginoo, naghangyo siya unsa itong buhaton, mukaon ta o moinom kanang mahimaya ang Dios. Karon unsa pay laing tambag sa Dios kanato? Ingon nga kita gigiyahan niya sa dalan paingon sa langit niya mga seminaryan. Kini bawal ni. Kini bitang dunggan nga tusukon nimo tag 5 ka buk tusok. Nya bitayan na yon. Pursiras, singsing, ang ilong, tuhugon, butangan og unsa pa na ipang butang diha. Bawal na sa tuwais mga seminaryan. Niya pa, gibawalan ta na. Dako na kayo nga mga alahas, gibawal na. Oh. Isaias 3:19, Luxus 21 nagingon, ang arios bawal, pulsiras ug ang bufanda, ang singsing ug ang pahiya sa ilong. So mga seminaryan gibawalan gitas Ginoo na. Kay kana tuyhakaw ang pagpagarbo nato sa kinabuhi anang mga bahina. Mura tao kanang murag nindot man nga naatay mga kabitay sa dungan pero gibawalan gitas Ginoo na. Kay gusto sa Ginoo nga dili kita mo idaygon, mingon nita, grabe biliban ako ni kuan oy. Ni Miss Maria, Mrs. Maria ngano man dakuan niya kwintas lagi niya dako kay diri kuan. So ang Ginoo nalimtan na. Muna gipabawal las Ginoo kay kung naay dungog ug himaya ato nang ihatag sa Ginoo, di nato na angkonon. Muna nga gitambagan ta dinhi sa naay gitugot sa Ginoo nga alahas. Kana nga mga alahas bawal, pero naay alahas nga gitugot sa Ginoo. Diri sa 1 Pedro 3:3 ug 4 nagingon, himua nga ang pagpaanyag sa inyong kaugalingon dili anha sa inyong dayag nga panagway pinagi sa pagsalapid sa buhok, sa pagdayan-dayan ug mga alahas nga bulawan. Dili na maayo kanang alahas nga bulawan ug ang pagsulob sa mga hamiling bisti. Kabantay mo ng bisti nga mahal kanang wa panahuman, mahal kayo. Dagko kay kabahat ang likod, kulang sa panakton. Nya kulang sa sukod, perting mga mahala. Di na maayo. Kay dili maayo na tan-awon. 4. Kung dili ana hinuon sa pagkatao nga natago sulod sa kasing-kasing. Ang gusto sa Ginoo nga atong ialahas kanang naa sa kasing-kasing, kanang pagkabuutan, pagkamaaghop, pagkamaluluyon, pagkamang gihatagon pinaagi sa dili madunot nga alahas
sa maaghop ug malinawon nga espiritu, alahas nga binilhon o yamot sa atubangan sa Dios. Bawal ang mga alahas, pero ang alahas nga gitugot sa Ginoo kining pagkabuutan kanang naasulod sa kasing-kasing. Unsa pa gyud ang bawal kanato nga ang atong tumong langit ni mga seminaryan. 1 Corinto 15 versikulo 33 nagingon, ayaw kamo pagpahisalaag, ang daotang pakighugoy-hugoy makadaot sa maayong pamatasan. Ang paghugoy-hugoy, pagkuyog-kuyog sa dili maayo nga tao o at dili maayo nga mga adtuanan makadaot sa maayong pamatasan. Sama ani kanang bulangan, pananglitan. Kami ni Pastor Gagas, kami ni Elder Michael San o sa uban nga mga Korean group, pag human na itong wali, makitaan ninyo sa bulangan unsa kayo yung kasulti perti gigid maayo, so makadaot sa maayong pamatasan. Ni may na itong wali-wali din niya pagka Domingo, makitaan ninyo sa kanang diskuhan sa beer house, sige magtagay-tagay dito niya, dula mig baraha, so makadaot na sa maayong pamatasan. Antas Ginoo anak kanang sugal, lastre, lasto, sweepstakes, hantak, unsa pa tanan nga klase sugal gibawalan tas Ginoo na kay makadaot na siya sa maayong pamatasan. Kay kana nga mga buhat unsa may ato ang dangatan ana ni 1 Juan 2:15 Pengos di City, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Kana nga mga buhat ni anak dinhi nining kalibutan, ni ang butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diha kaniya. Kaya ang tanan nga diha sa kalibutan, pangibog sa unod, pangibog sa mata, pagpagarbos kinabuhi, dili gikan samahan kung dili sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw, ug ang pangibog niini apan siya nga nagatuman katong atong tumanon ang atong gitunan mutuman sa kaubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kahangturan. Kinahanglan ta nga bag-o ta sa itong kinabuhi. We must be born again. Magpakatao tapag usab. Kailan mausab atong kinabuhi. Nga atong silingan, moingon na nga, pastilan, sukad nga nakatambong ang akong silingan sa seminar. Wa na'y maoy, linaw na ang amuang barangay. Wa na'y samok, wa na'y away. Kinahanglan tamag, pakatao pag usab niya. Juan 3 paingon sa 5, ingon si Jesus. O si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinood bagingon ako nimo, gawas kung ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Gawas kung ang tao magpakatao pag-usab, buot pasabot usbo nimo ang direction sa imong kinabuhi. Kung ang direction sa imong kinabuhi sa wala pa kaniini nga seminar, sa wala pa kamutambong ni seminar, paingon sa impierno karon usbo na to para langit na nato ang direction. Kinahanglan usbon na nato ang lifestyle sa kinabuhi. Unya si Nicodemo wa kasabot anang unsa man ang pagpakatao pag-usab, unsaon man ako pag born again. Ingon si Nicodemo, nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga iganak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan siyang inahan og mahimugso? Kay gusto si Nicodemo nga mausab ang kinabuhi, gusto siya magbag-o, kay gusto siya moadto sa langit nun nga puloy-anan. Unsay tubag ni Ginoong Hesus, di na kinahanglan nga musud pa ta sa taguangkan sa tong inahan niya, ipakatao ta pag-usab aron ta mausab, dili na di kinahanglan niya. Og si Hesus mitubag, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Kinahanglan nitang magpakatao sa tubig. Unsa man ning pagpakatao sa tubig ni mga seminaryan? Unsa man ning igaanak pag-usab ang tao diha sa tubig, pinaagi sa bautismo. Ang pagpakatao ni pag-usab pinaagi dahil sa itong pagtugyan sa itong kinabuhi diha sa pagdawat sa santos nga bautismo. Unsa man ay kahulugan sa bautismo niya mga seminaryan? Baptism, dying to old sinful way of life. Ang pagpatay, paglubong no sa daan nato nga kinabuhi, burying our sin
in the water grave. Paglubong sa atong mga sala diha sa tubig. Unya, rising up again out of the water to walk a new life. Kinahanglan na ta nga sa diha nga musurinder tas Ginoo, pinaagi sa santos nga bautismo. Pagtindog na to, bag-o na ta nga kinabuhi. Kung sa isulti ni Ginoong Hesus, ni adinhi buhat 3:18, pag hinulsol kamo o pagpabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Kinahanglan ta magbautismo. Kinsa may way sala dire? Kinsay wala nakalapas sa napulo ka sugo? Kinsay wala gyud nakainom, wala nakakaon sa mga mahugaw? Kitang tanan puro ta nakalapas. So kinahanglan ta nga magbag-o sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagdawat ni Kristo, pinaagi sa santos nga bautismo. Kinahanglan kita na para nga kita misurinder sa Ginoo atong gidawat si Kristo. Sa diha nga magbag-o na atong kinabuhi, nabautismuhan na ta, nausab na sa uno palahubog ta, di na ta palahubog kay gusto ta mo atong langit. Mao ni ang ato ana na yung kinabuhi. Sa una, mo ni karaan nga kinabuhi, mo ni ang bag-o na dayon nga kinabuhi sa diha nga kita mudawat na kang Kristo pinaagi sa santos nga bautismo. Kaniadto manigarilyo ta. Kunya sa old life manigarilyo ta, sa bagong kinabuhi does not smoke, di na ta manigarilyo. Sa unang kinabuhi mo inom ta makahubog. Kay nagbag-o na ta, nisurinder na ta sa Ginoo, atong gidawat si Kristo pinagi sa santos nga bautismo, dili na ta mo inom og makahubog. Kaniadto kusog ta manisko, asa tong diskuhan sayaw to ata dito karon di na ta mandisko. Sa una sugarol kay ta, manok, baraha ug uban pa nga mga sugal, sweepstake ug uban pa, di na ta mapilog sugal. Kaniadto adto tag sinihan, karon di na ta madto og sinihan. Kaniadto dagko kay tag burluloy ug uban pang ibang bitay sa lawas, karon dili na. Ano man kay bag-o na ta nga kinabuhi. Sa old life na to, naglapas ta sa pagkaon sa mga gidili sa Ginoo, pero sa bag-o na ta, ato nang tumanon ang balaod sa maayong panglawas. Unya sa old life, naglapas ta sa balaod sa Ginoo, labi na sa napulo ka sugo. Ibis adlaw ipapahulay, ikapitong adlaw Sabado diha ta mo pahulay, atong gilapas kay dito sa laing adlaw karon ato nang tumanon. Kaniadto naglapas na aning pahulay, karon ato nang sundon. Kaniadto kusog ta mo kanta og mga disco songs, karon mo kanta ta og mga sacred song na, mga balaan ng mga kalantahon. Mo ni gitawag og totally born again. Sa diha nga mabag-o na itong kinabuhi, kung sa'y panawagan ni Kristo, kung sa'y panawagan sa Diyos kanato, nga kung kita musabmitar diha sa Ginoo, atong basahon niya Marcos 16:16 nangingon, ang mutuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Kung mutuo ta sa atong natun-an karon, atong ikinabuhi, atong isurinder itong kaugalingon, atong kinabuhi diha kang Kristo, atong dawaton si Kristo pinaagi sa santos na bautismo, ang mutuo ug magpabautismo igsuon luwas. Pero di po ta mutuo, igo na ta nakadungog, nya di kita mo submitar sa atong kaugalingon, hukman ta sa silot. Ang Ginoo mga kaigsunan hapit na mobalik. Kinahanglan kita nga magbag-o sa atong kinabuhi. Kinsay usaa dinhi nga magbag-o sa kinabuhi? Kinsa ang musaad nga atong dawaton si Kristo pinaagi sa santos nga bautismo ugma pohon. Akong gihangyo nga mutindog katong naka-fill up na sa baptismal. Mutindog mo kay atong pangayoon sa Ginoo. Kinsa tong naka-fill up na sa ato ang baptismal nga nakasaad nga mudawat kang Kristo pinaagi sa santos nga bautismo ugma pohon. So kanang uban, di ta gusto wa ta maghandom nga madto og langit. Katong naghandom og langit mga kaigsunan, gusto ta nga mabag-o atong kinabuhi, wa ta dinhi, wa ta handom dinhi nga magpabilin ta ni kalibutan na kay temporary atong pagpuyo dinhi. Magampo ta.